Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you, and you're so helpless, you don't know what to do. I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. Tinuod ka, Franco? Tinuod ka ba? Gihatagan mo bag kahulugan ang imong giawit, Franco? Miss Babes, Tinuod? namasin lang ko nga akong pagkanta ba makatibhang sa gibati mong kagulanan. Franco, Kuan mo gud, nabati mo gud ako nga kuan ba kining naglalis mo cellphone imo man gi loudspeaker man nimo kadungog man ko nya ikanta si GC og guba ang dugan ko ibaw sa kag release me mo to ni tampol na siguro basta yung pahiyom ka ba. Gusto lang ako nga makita ko nga malipayon ka, mupahiyom ka. nga naman. O kuan kining matod mo gud nila ang pahiyom ko no bisag dili ko kamo in English, smile is the cooling system of the heart. Wow, ha? Cooling system of the heart? Kuan kining ang pahiyom ko no mao ko no na air condition sa kasing-kasing di ba silbing mahupay sa huot ni mong dugan di ba. Hanggaw kayo tawhana. Giinsulto kong maayo. Dili siya makatuo nga ikaw may tag-iya sa kong gisabak. Miss Babes kuan kining Naibaw ko, Franco. Nakalitan ka sa akong gipanulti nga to ni JC. Nga mabtos ko. Og ikaw ang amahan, dili ba? Hindi daw ka pahiyom man tana kanindot ka kun matinuod no Nangandoy ka? kini adtura. Sa damgo lang. Miss Babes Pasagdi sila nga, dili makatuo nga ikaw ang amahan. pero naibaw ba ka lakip si Part Andy nahugno murag nagsubo siya sa diyang iyang nabati nga mabdos ka og ako'y amahan. Pasagdi siya, uy. Sayod ko, Franco. Nga nakadawat na si siyang kaugalingon. Nga diligin mi angay sa usag-usa. Ami kami. Pero wa ko mangandoy nga malambigit ko niya. Miss Babes, sabi mo, katawaan lang ka. Kung may bawang imong mga higala, itingali, manabi gito si GC, o katong babae ngayong pamabusan, nga ikaw nagsabak. O ako taon, maoy umahan. Ay da, bahalag manabi sila kud. Pero sa tinuod, wag yung ka magsabak. Ako lang nang gipatuo nga mabtos ko. Aron sa ingon, muhunong na tong bagagnaw nga JC sa pagsamok nako. Ang padayon ng ilang sayop ng pagtuo. Hangyo ko lang, Franco. Ubani lang ko. Ubani ko sa kong pagpatuo aron dili na magsamok si JC nako. Pero Miss Babes, si Part Andy, nakasultir ba taon ko nga, wa ko makahilabot ni mo. Ayaw ka bala ka. Hangyo na ko siya. Nga ubanan ko sa akong pagpatuo nga mabdos ko. Og ikaw mo'y amahan, Franco. Sorry. Nahugdo gid tinuod ko. Sa dihang nabati na ako nga ikaw mabdos. Og kini si Franco mo'y amahan. Andy, sorry lagi. Wala ko tuyo agad. Nibati day kong dakong kayo ubos.
kulata ko na ko sa Franco. Karon nga nahibaw ka na. Ayaw lang kong bunggo as uban. Kita lang na sayod, ani. Nya, ang sa part, nabati na nimo ha? Sorry, Franco. Okay na part. Barkada Oo. kita. Hangyo lang nako, auntie. O, unsa na? Si Chris ba? Nga na mas Chris? Wa pa rin namatay? Ah, party. Migo na to, Chris. Ano sa mga gawin? Nisulti na ko nga di na ko gusto makakita pa niya. Pero, Ay ko ninyo pugsagot, please lang. ni prank ka ra ba si Chris nako? Unsa? O unsa yung giprangka nimo, Miss Babes? Misulti siya nako. Nga mahal ka niya. Unsa? Ataya gyud ni bayuta eh. Wa uroy gabaki. Part, hindi video. Karon na yun, adtuon ako siya. Tiwasan ako siya. Oh, Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ayaw lang nagbuhata, Andy. Wa lang mo nahibaw siya gibuhat ako. Sige, diyan na mo. oh, Franco, nisirit lang si Andy. sardi siya. Ha? Kapoy tambag ng mga taong kahigo. Ida, sige tago ko nila. Mugara. Franco, Ay, kapoy ni kong ama-ama na nila. Mutan natin kung silang problema. Di mo tugan. bitaw no? Basta nagtuo sila nga. Sila rin doon ay problema. Ngano di ay? Puro sa tagdag problema. Ikaw problema kang GC, di ba? Ako, napog yung problema. Unsa may problema nimo? Ay lang. Suluhon kini akong problema. Franco, Daan pag ko. Ngayang pagsulti nga mabdo siya. Usa lang kapaagi nga. Makabawas siyang GC. GC nga daghan kay babae. Ida, ako may mupaon. Ako kuno imahan. Tanaw na ko. Makatawaan ko sa mga tao ani. O kung dili man sila makatawan ako, magkaingon sila nga swerte ko. Nga nakababuntis ko sa kong agaon. Ano ako dili? Sa ko bation. Masap ko. Ha? Uto-uto ko, malipay ko. Baya, no? Uy, may text. Kinsa man ka ni? Uy. Si Asel man eh. May text man siya. Basahon ako. Congrats. Happy ta ka mahimong daddy. Tiwason ako. Pahilom-hilom lang ka ha. Wag yun ni mo nga. Si Miss Babes yung imong gipamabdusan. Na resulta na. Joke-joke ng ila day. Bida. Pangkong niltaan ni Ron. Peh! Uy, niya si text line. Si Crisanto. Crisanto Basilio. Part, congrats. Ninong niya kasi mong anak. Nanikatap ng balita. Porbida. Kinsa. Naribaw na sila. Bawsan ako. Ahak na ni. Nga mong tao ni. Bay, nga nung nibaw ka? Uy, doon na ni-pop up sa akong messenger. Gig ka man ng beverage. Unsa man yung message? Yads, naibaw ka nga mabdo si Miss Babes ug si Franco ang amahan? Unsa? Ngano ni? Tawagan ako. Nawag ay. Daan pagigo si Chris, good? Hello, Yads. Yaj, unsa rin balita ha? Oh. Din ka nakakaplag aning maong chismis nga mabdo si Miss Babes. Ug si Franco may amahan. Diritong uyab ni GC, napamake up. Mo'y nanabi. Nga si Miss Babes ko, no? Mabdos! Ug si Franco ang amahan. Katong iyang driver. Mao ba? Ngano nga kasulti mo kuno siya? Siya lagi kuno, nakadungog.
nga si Miss Babes mo inisulti. Nag-abot man kuno sila. Kay gatong uyab ni GC, mabdos pod. Nag-abot kuno sila ni Franco. Og si Miss Babes, og digto. Nagprangkahan na sila. Misulti yun si Miss Babes. Kay, dito, nakadungog man siya. Ug mingon si Franco, o si Franco na noon, ningon ko no si GC. Nga patyo ni sa Franco. Nibabag si Miss Babes. Hoy, dili ko no pahilabtan ang amahan sa iyang gisabak nga si Franco. Unsa? Katrinding ko na ni. Mao na tinuod yads. Uy, hala. Si Andy makining nagpaingon din siya. May kimiari siya. Aron dili na mabalaka si Chris kaniya. Inday! Nang Inday, asas Chris. Naasa sulod. Oh, maayo po mauna. Tiwasan ko na. Unsan? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.